Masukod gayud ang inyong nahibaw-an karong adlawa. Kay niining higayuna, bahino nako ang klase sa duha ka grupo. Ang kinahanglan buhaton sa kada grupo mao ang maghimo og 8 ka sentences gamit ang pagdugtungan sa lugar o preposition of place nga labaw sa sulod sa ubos sa ibabaw sa nga inyong makita sa atong palibot. Aron ikaw magiyahan, nag-andam ako og rubric nga inyong sundon. Nakasunod sa husto nga paggamit sa mga pagdugtungan sa lugar nga labaw sa, sulod sa, ubos sa, ibabaw sa makakuha og 5 nga puntos. Kung pagkaorganisa, malinaw, madali, maintindihan ug lohikal ang pagkakasunod-sunod, makakuha pud og 5 nga puntos. Mga pangusap, kooperasyon, tanan miyembro sa grupo nagtinabangay na buhaton ang buluhaton, makakuha pud og 5 nga puntos. Og kini ang total niini kay 15 puntos. Pagkahuman, kinahanglan nako og usa ka representante gikan sa matag grupo aron basahon ang ilang trabaho. Hatagan kamo og 5 ka minuto sa pagbuhat sa kalihukan. Klaro ba mga bata? Maayo. Naara ang inyong 1/2 Manila paper, marker, diraan ninyo isulat ang inyong nabuhat na sentence. Maayo mga bata, nahuman ninyo og sakto ang buluhaton.